na Yeshua HaMashiach, maayong gabi kanatong tanan og Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi sa tanan natong mga higala sa FB og diha sa atong mga kaigsunan sa Mindoro. Maayong gabi inyong tanan diha sa Mindoro Oriental, diha sa Jinsan, pabinaw sa atong live o sa Bulacan, sa mga media sa Bulacan. Mayong gabi kaning tanan, Shabbat Shalom kaninyo diya sa Baybay City, Leyte, o diya sa Iligan City, mga igsoon sa Mindanao. Sa ilan ni Brother Alfredo Bantrugan, mayong gabi inyo diha brad, o Shabbat Shalom kaninyong tanan. O mayong gabi usab diya sa Bukidnon, o diha sa Alubihid ni Misamis Oriental, sa akong igsoon Brother Bibot Silva, Shabbat Shalom ninyo diya. O mayong gabi sa akong mga kaparintihan diya sa Mindanao, sa Alubihid, Misamis Oriental, o diya sa Cagayan de Oro City, sa tanan natong tanan akong mga kaparintihan diya sa Cagayan. Mayong gabi inyong tanan. Shalom Alino, Alkol Israel, ang kalinaw mga kanatog sa tibok Israel. Shabbat Shalom sa tibok mga Israelita, sa tanang mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel. Okay. Kaya ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit ilabiad haimit kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Hallelujah. Israel ang gipanalanginan sa Adonai. Tinuod mga igsoon nga si Abraham adunay daghang mga anak, o ang panganay niya mao si Ismael or Yesmael, nga anak niya kang Hagar nga usa ka Ehiptohanon, og si Ismael o Yesmael nanganak og 12 ka mga prinsipe nga mao si Nebayot, o niya si Kedar, og si Abdiel, si Mibsam, si Misma, si Duma, si Masa, og si Kadad, si Tema, si Yetor, si Nafis, og si Kedma. Elihim bini Yismael. Mao ni sila ang mga anak ni Ismael. 12 kabuok mga igsoon nga puro sad lalaki. Og kini sila mao karon ang Arab countries, kanang 12 ka mga anak ni Ismael. Og ang ikaduhang anak ni Abraham mao si Yitzchak or Isaac, nga anak niya kang Sara sa mga tigulang na sila. Og ang mga kaliwat ni Isaac mao si Esau nga mao ang Edomia, og si Jacob nga mao karon ang Israel. Og sa pagkamatay na ni Sara, nangasawa pagyud pag-usab si Abraham kang Keturah, og siya nanganak sa unom ka buok lalaki, si Zimran, si Yokshan, si Medan, Median, Yesbak, og si Shuwak. Mao ni ang unom ka mga anak pagyud nga lalaki ni Abraham sa kang Keturah nga iyang gipangasawa human mamatay ang iyang unang asawa nga si Sara. Kini silang tanan mao ang mga Islam countries karon mga kaigsunan nga nagpalibot sa nasod sa Israel. Katong mga anak ni Abraham kang Keturah, mao na sila mga Islam countries karon mga igsoon nga nagpalibot sa Israel. Ang tanang mga anak ni Abraham sa laing mga babay ang makasusubo kay nahimong mga kaaway sa Israel karon. So, nahimo silang kaaway sa Israel karon. Maunay tinuod mga kaigsunan, tungod sa ilang kasina nga ang panalangin ni Abraham ug ang panalangin sa Adonai adto gihatag sa Israel, wala sa ila. Og unsa kini nga panalangin? Mao ang kaluwasan mga igsoon og ang ilang pagkapinili. Mao na nga panalangin ang ilang gikasinahan, kay ang kaluwasan gihatag sa Israel og ang pagkapinili ila gyapon sa Israel mga kaigsunan. Ato mabasa sa Genesis 25:1, og si Abraham mikuha og laing asawa, og ang iyang ngalan mao si Keturah. Mao ni ako gisigutan kaganina. Og siya nanganak ni Zimran,
Yoksyan, Midan, Midyan, Yishbak o kang Shuwak. Kanang mga Midyanhon di ay mga anak day na ni Abraham, mga kaigsunan. Kang Ketura, muning Midyan. Moto sila ni sa ugangan ni Moises, Jethro, nga taga Midyan, parinti ragiday na sa Israel, igsuon ragiday na sa Israel, kay anak raman po day na ni Abraham, mga kaigsunan. So, versikulo 3, og si Yoksyan nanganak kang Sheba, og Dedan, o bini Didan, mao si Ashurim, Letusim, og Lumim. O bini Midyan, si Efa, Ifer, Kanok, Abida, og si Eldaa. Kini silang tanan maoy mga anak ni Ketura. Og gihatag ni Abraham ang tanan nga iya kang Yitzchak. Sa versikulo 5 sa 25, chapter 25 verse 5, mga kaigsunan sa Genesis. Og gihatag ni Abraham ang tanan nga iya kang Yitzchak, apan ang mga anak nga babay sa iyang mga puyo-puyo gihatagan ni Abraham og mga gasa. Og sila gipalakaw niya sa halayo, mial Yitzchak bino, sa nagpuyo pa siya dapit sa silangan ngadto sa yuta sa Kidim o silangang lungsod mo ng Kidim. Dirin mga igsoon na sina ang mga kamusliman sa ilang igsoon nga si Yitzchak o Isaac, kay tuwa gihatag ang tanan kaniya. Samtang sa ila, matud pa sa atong gibasa, mga gasa ra gyud in town ang ilang nadawat gikan kang Abraham nga ilang amahan, kay ang tanan nga kabtangan ni Abraham iya man yung gihatag kang Yitzchak. No? Sa versikulo 11, laktod ta sa 11, og nahitabo sa tapos sa kamatayon ni Abraham, way barek Elohim et Yitzchak bino, way shib Yitzchak im beer lakayroe. Sa ato pa, human mamatay si Abraham, ang Elohim na nalangin kang Yitzchak nga iyang anak. Diyan mo makita nga pati ang Elohim ni Abraham na nalangin kang Isaac. No? Wayeshev Yitzchak em beer lakay roe, og si Yitzchak nagpuyo didto sa beer lakay roe, katong beer lakay roy, matod pa diya. Ang Elohim nagpanalangin kang Yitzchak o si Isaac maoy gipanalanginan sa Elohim, dili ang mga Muslim, mga kaigsunan. Dili ang mga Muslim nga mga igsuon ni Isaac ang gipanalanginan sa Elohim mismo. Kung si Abraham ang iyang gipanalanginan, si Yitzchak ra, mausad ang Elohim ang iyang gipanalanginan, si Yitzchak ra. Matod pa sa versikulo 11, versikulo 12, Weele Toledot Ismael bin Abraham, nag-anak ni kaniya ni Hagar, Hamitzrit, ang ulipon nga babae ni Sarah. Weele Shimot bin Ismael, pinaagi sa mga ngalan nila, og sa ilang mga kaliwatan. Ang panganay ni Ismael si Nebayot, o niya si Kedar, og si Abdiel, og si Mibsam, og si Misma, si Doma, si Masa, og si Kadad, si Tema, si Hitor, si Nafis, og si Kedma. Elohim bini Ismael. Mo ni sila mga anak ni Ismael. Og kini ang mga ngalan nila pinaagi sa ilang mga lungsod og sumala sa ilang mga kampo. 12 ka mga prinsipe sumala sa ilang mga nasod. So gihimo gyapong nasod si Ismael og 12 ka prinsipe gani mauna ang Saudi Arabia karon, mga kaigsunan. So anita sa mga kaliwatan. Sa bersikulo 19, Weele Toledot Yitzchak bin Abraham, kining kaliwatan na sad ni Yitzchak nga anak ni Abraham. Si Abraham nanganak ang Yitzchak. Og si Yitzchak 40 ang edad sa pagpangasawa niya kang Rebka, Bat Bituel, Haarami, Mipadan Aram, Akot Laban Haarami. So, og si Yitzchak nangamuyo la Adonai alang sa iyang asawa tungod kay si Apoli, og mitubag si Adonai og nanamkon si Rebka isto.
Ribka nga iyang asawa, Ribka isto. Og ang mga anak nagdumog matud pa sa bersikulo 22. Og ang mga anak nagdumog diya sa sulod niya, watumer, kung mao kini ngano nga mabuhi pa ako. Og siya miadto sa pagpangutana kang Adonai. Matud pa ni Ribka, mga kaigsunan, nangutana siya sa Adonai. So ato makita dire diha palang gani sa taguangkan sa ilang inahan, nagdumog na ang mga bata nga ginganlag Isaw og si Jacob. Nagdumog na diha pa sa taguangkan ni Ribka. Sa tiyan palang gani, mga igsuon, nagsugod na ang ilang away. Kining Edom ug ang Israel, nagsugod na ilang away diha pa lang sa tiyan sa ilang inahan. 23, Wayomer Adonai lah, Adonai duha ka nasod sa sulod nimo, og ang duha ka katawhan bahinon gikan sa sulod sa imong ginhawaan. Og ang usa ka katawhan labing malig-on kaysa usa ka katawhan, og ang magulang magaalagad sa manghod. Sa tiyan palang daan, gisulti na sa Adonai ang pagkaagalon ni Jacob. Sa tiyan palang daan, gipanalanginan na sa Adonai si Jacob. 24, timanin na ninyo ha, among mga listeners o akong mga kahigalaan nga mga Muslim, timanin na ninyo nga si Jacob nga gitawag og Israel, daan na siya nga gipanalanginan sa Adonai diha pa lang sa tiyan sa iyang inahan. 24, og sa natuma na ang iyang mga adlaw sa pag-anak, wihini dihay kaluha sa iyang taguangkan, og ang unang migula pulahon og balhiboon ang tibuok lawas sama sa balhiboong biste. O gitawag nila ang iyang ngalan si Isaw. Og sa ulahi migula ang iyang igsuong lalaki nga mikupot sa iyang kamot sa tikod ni Isaw. Naggunit sa tikod ni Isaw. Og ginganlan ang iyang ngalan si Jacob. Jacob means, matud pa, siya musakmit sa tikod. Siya mupuli. Mupuli siya sa pagkapanganay. Muna'y kahulugan siyang pagkupot sa tikod ni Isaw. Og si Yitzchak nag-edad og 60 ka tuig sa iyang pag-anak kanila. 27, og ang mga bata nagtubo og si Isaw nahimong batid sa pangayam, tao sa kapatagan, apan si Jacob mao ang tao nga hilumon nga nagpuyo sa mga tulda. Palanggas adunay ning hilumon sa mga Jacob. Og si Isaw gihigugma ni Yitzchak kay nakakaon siya sa iyang pinangayaman. Apan si Ribka nahigugma kang Jacob. Sa ato pa kada usa nila dunay favoritism sa ilang mga anak. Sa ato pa, kung ang tao maupay magbuot sa pagpanalangin, matuman yun unta ang tinguha ni Isaac sa pagpanalangin kang Isaw. Kay nahigugma man si Isaac kang Isaw. Di ba? Kung kinsay mong gihigugma mo, ay gusto nimo panalanginan. Kung tao pa'y magbuot sa pagpanalangin, sigurado ko nga si Isaw gyud mo'y panalanginan ni Isaac. Og mao ginay gusto ni Isaac, sumala sa atong mabasa sa unahan. Pero kay ang nagbuot sa panalangin, mao man lagi ang Elohim, mga kaigsuonan, walay mahimo ang tao. Mabasa nato na Genesis 27:1 ngadto 39. Kamo na lay basa ng Genesis 27:1 ngadto 39. Taas kay na siya. Bali whole chapter na siya. Imbis si Isaw ang gusto nga panalanginan ni Isaac, di ba? Yang gisugo si Isaac o Isaw. Di naman kakita si Isaac, halap naman siya, buta naman siya. Yang gisugo si Isaac si Isaw nga pangayam dito, kayami ko dito og luto ang lamiang nga sudan kay mukaon ko kay panalanginan ko ikaw. So imbis si Isaac ang gusto niyang panalanginan, nadungog man na ni Ribka. Moto nga samtang si Isaw nangayam, si Ribka nga inahan, mga igsoon, iya dahil gisulsulan si Jacob nga pagkuha ditog nating kandi o nating karnero ba to, kay akong lutoon, laming pagkaon,
lami nga pagkaluto nga ampay sa imong papa kay parang panlanginan kasi mong amahan. Kay ako nadungog nga muni iyang gisugo si Esau aron panlanginan. So imbis si Jacob, imbis si Esau mo'y panlanginan ni Isaac, si Jacob yun ang iyang napanalanginan, mga kaigsunan. Kay mao kana ang plano sa Elohim, mga kaigsunan. Dili gyud nato matuis o mapugnan ang plano sa Elohim. Bisan tuod nga nakamatikod si Isaac nga ang miduol kaniya dili si Esau, gumikan kay nahibaw-an niya ang tingog. Mo bitaw iyang gipaduol si Isaac si Jacob nga duol diri anak kahikapon ko ikaw. Nganong ni kahuna-huna mo siya paghikap? Kay nagduda siya sa tingog, mga igsoon. Motong hikap niya maro naman kay Rebecca daan, iya namang gihapinan ang mga panit ni Jacob sa balhibo sa kanding aron balhibo unsad. Motong paghikap ni Isaac butan na lagi. Nailad yun din taon si Isaac. Mutong niingon si Isaac, ang imong tingog ni Jacob, apan ang imong pamanit man ni Esau, balibuon man. So, wa niya mapugni, iyang gipanalanginan si Jacob, mga kaigsunan, sa way pagpakahibalo nga kadto mao ba si Jacob. So, sama gihapon sa nahitabo ba ni Ismael, dili gusto ni Abraham nga palayason si Ismael kay siya iyang anak. Apan ang Elohim mao'y nagsugo kaniya nga palayason si Ismael. Munang kamong mga Muslim, ayaw mo kasuko nga wa mag-uban kaninyo ang Elohim kanang inyong Allah, di man tinuod. Kaya kung tinuod pang Allah sa mga Muslim, gipanalipdan unta mo, kamo untay magmadaogon sa gubat kung makigubat kamo sa Israel. Pero bisag unsaon niyo, di mo kabuntog sa Israel, kay ang Israel maoy gipanlanginan sa Elohim ug maoy giubanan sa Elohim. Mismo ang Elohim mo'y nagsugo kang Abraham nga ayaw pagpanuko, pagpalayas anang Ismael, palayasan na. Mabasa na to na sa Genesis 21 versikulo 8. Og mitubo ang bata og gilutas siya og gibuhat ni Abraham ang usa ka dakong kumbira ni adtong adlaw sa paglutas kang Yitzchak. Og nakita ni Sarah nga nagyubit ang anak ni Hagar Hamitzrit nga iyang gianak kang Abraham. Wa tomer li Abraham, isalikway mo kining ulipon nga babae og ang iyang anak. Kay ang anak ni ining ulipon nga babae dili makapanunod bini Yitzchak. Dili siya makapanunod. Ha? Oban sa akong anak, oban ni Yitzchak. 11. Og ang maong butang malisod kaayo kang Abraham tungod sa iyang anak. Kung tinawhanon mga igsoon o tinawhanon nga pagbuot, maglisod si Abraham sa pagsalikway kang Ismael. Samas gibuhat ni Yitzchak, Yitzchak kaganina nga maglisod siya nga si Jacob yung panalanginan nga ang maguwang ang panganay mauman si Esau. Apan tungod kay plano sa Elohim ang tanan og ang pagbuot sa Elohim maoy matuman, walay nahimo ang pamaagi nga iya sa tao. Og ang maong butang malisod kang Abraham tungod sa iyang anak. Dili gusto ni Abraham nga isalikway si Ismael kay iya kana nga anak. Apan ang Elohim maoy magbubuot sa tanan, mga kaigsunan. Busa walay mahimo si Abraham. Maunang kamong mga Muslim, ayaw mo kasuko batok sa Israel. Kung ano nga ang Israel mao ang gipanalanginan sa Elohim. Ang Elohim maoy magbuot, dili ang tao. Kasukan ninyo ang Israel nga wa maintay sa may magbuot bang Israel sa pagpanalangin siyang kaugalingon. Pero ang Elohim maoy gusto nga manalangin sa Israel. Manang wa mo'y mahimong mga Muslim. Paghilom na lang mo. O kuyog na lang mo sa Israel. Akong tambag ninyo kamong mga Muslim kung gusto mong maluwas. Gusto mong makaambit sa kaluwasan, sa salvation nga gisaad sa Elohim ngadto kang Israel. Kamong mga Muslim bukas ang kaluwasan alang ninyo. Mukuyog mo sa Israel. Kung kinsay gisimba sa Israel, kinsay gituohan sa Israel, kinsa ang Elohim sa Israel, mo na inyong Elhon nga inyong Elohim, salikway na inyong Allah.
Kay wa nay kapuslanan, di na tinuod nga Dios si Allah. Kay kung tinuod pa na nga Dios, gipanalipdan unta mong mga Muslim og kamo untay magmadaogon sa gubat batok sa mga Israelita. Na kung gusto mo maluwas na sina mo sa Israel, ay nalamog kasina. Kung nasuko mo sa Israel, ayaw nalamog kasuko. Hinunua, mukuyog na lang mo sa pagtuo sa Israel kung gusto mong maluwas. Muna akong katambag ninyo. Versikulo 12. Wayomer Elohim el Abraham, ang Elohim ni ginisulti ngadto ni Abraham, ayaw ikalisod sa imong kaugalingon tungod sa bata nga lalaki, og tungod sa imong ulipon nga babay. Sa tanan nga gipamulong ni Sara kanimo, Shema Bikulah, matud pa. Kay Biyitzkak, ikari lika Zara. Paminawa ang tanan nga gipamulong ni Sara kanimo, paminawa ang tingog ni Sara. Kay pinaagi kang Yitzkak, ikari lika Zara. Pinaagi kang Yitzkak, padaghanon ko ang imong binhi. O pagatawgon ko ang imong binhi. Zara, binhi, mga igsoon. Ang Hebrew word Zara, sa ato binhi. Ikari lika Zara. Singular, binhi, singular. O Sara. Sa ato pa kana nagtumong kang Yeshua HaMashiach. Sa ato pa diha sa linya ni Isaac mataw ang Misaya, dili sa linya ni Ismael. Muna papahawaan na si Ismael. Kay dili sa linya ni Ismael mutungha ang Misaya. Dili sa linya ni Ismael mataw ang Misaya, kundi diha sa linya ni Isaac magagikan ang Misaya. Mao na mga kaigsunan ngadto sa Israel ang kaluwasan. Tuag ipakatao ang Mashiach sa Israel, dili sa Saudi Arabia. Labaw na nga wala gipakatao ang Mashiach sa Amerika para sa mga Amerikano. Kay kung sa Amerika pag ipakatao, aw sakto unta na inyong ngalan nga Jesus Christ. Pero wa mas Amerika gipakatao kanang inyong Jesus Christ nga ngalan nga gisangpit, aw inyo ra na iya ra nas Katoliko. Mogna ranas Romano Katoliko nga ngalan. Dili na mo ngalan nga gihatag ni Gabriel didto kang Miriam, mga igsoon sa pagkatao sa atong Mashiach. Versikulo 25-29 sa Genesis ta. Og nagluto si Jacob og mga liso, lakton tas 29, og mipauli si Esau gikan sa kapatagan og gikapuyan siya. Liso ang giluto ni Jacob. Sa nahibaw anako, muni ang gitawag na to og diri sa Pilipinas, kadyos. Sa uban, kabyos. Ngamitan naman na sa unas Mindanao, kadyos. Kining kadyos nga liso, kahoy ni siya, pero gamay nga kahoy. Dili ni siya sama sa ubang mga beans, mga igsoon nga, mga bagon. Kana siya, kahoy ni siyang kabyos o kadyos. Naglugaw siyang kabyos o kadyos kini si Jacob, liso. Unya mi pauli si Esau gikan sa kapatagan o gikapuyan siya. Wayomer Esau el Jacob, dangayo ako kanimo nga pakanon mo ako min haadom nga linatan. Pakanon mo ako gikan ni anang mapula-pula nga linatan. Kang kadyos kung imong latan na siya, pula ang sabaw. So mapula-pula nga linatan. Kay hilabihan akong kapuya. Busa gitawag ang iya ngalan si Edom. Kay min haadom. Pagkanon mo ako min haadom. Nganang mapula-pula nga linatan. Muna ang iya ngalan gitawag Edom. Wayomer Jacob, ibaligya mo una kanako ni ining adlaw ang imong pagkapanganay. Wayomer Esau, hini, himalat yun ako unsa may kapuslanan sa akong pagkapanganay. Mao na lagi. Wayomer Jacob, manumpa ka kanako nining adlaw og siya nanumpa kaniya og gibaligya niya kang Jacob ang iyang pagkapanganay. Gibaligya niya Jacob munang ay na mo pagmahay kamong mga taga-Edom, kamong mga Romano nga kaliwat ni Edom. Kay kanang Roma mo man ang kaliwat ni Edom, kagikan ni Edom. Ayaw na mugmahay nga dili na mo ilhon sa Adonai. Gisalikoy na mo sa Adonai, kay iyang gisalikoy si Esau, iyang gidumtan si Esau, ay na mugmahay ang sad-an ang inyong ginikanan, kay iyang gibaligya ang iyang pagkapanganay ngadto kang Jacob.
Nanumpa siya, gibaligyan niya kang Yakob ang iyang pagkapanganay. O niya si Esau gihatagan ni Yakob sa tinapay og sa linat-an nga mga liso. Og siya mikaon og miinom, og mitindog og milakaw, niini gitamay ni Esau ang iyang pagkapanganay. Ingon ana ang mga kaliwat ni Esau, mga igsoon, barato kaayo ang bili sa ilang kaluwasan, ibaylo ragod nila ang ilang kaluwasan sa kwarta. Ibaylo ragod nila ang ilang kaluwasan sa posisyon. Ibaylo nila ang ilang kaluwasan, mga igsoon, sa pagkaon. Muna'y daghan diya. Daghang mga magwawali karon, mga igsoon, o mga magtotoo nga tungod kay dagaya sa pagkaon, daghang rasyon ni anang reliyon aw diha sila magpasakop kay busog sila. Bisag was kamaturan. Tungod kay kanang reliyon na ay kwarta, na ay dalar, anha sila magpasakop kay makwartahan sila diya. Tungod kay kanang reliyon daghang kwarta, muhatag og bugas sa mga membro, munang diya sila magpasakop. O kanang reliyon muhatag nila dako nga posisyon, himuon silang kardinal, himuon silang obispo, muna nga ang posisyon ang ilang giapas. Ibaylo ang kaluwasan, bisan kung kana uwas kamaturan, ibaylo nila sa kwarta, posisyon, o sa pagkaon. Bahalag wala sa kamaturan, basta makakwarta lang, ayos na. Muna ilang gusto, mga igsoon. Mga kaliwat na ni Esau. Anitas Genesis 26:1. 26:1 nga tus unahan. Og may gutom sa yuta, labot pa sa unang gutom sa mga adlaw ni Abraham, og miadto si Hitskak, El Abimelech, Melech Filistim Gerara, og mitungha kaniya si Adonai, Wayomer, dili ka mulugso ngadto sa Ehipto, pumuyo ka sa yuta nga akong igaingon kanimo. Pumuyo ka nining yutaa, og ako magauban kanimo. Wa abarke ka kay kanimo, og sa imong kaliwatan ihatag ko kining tanang mga yuta. Si Isaac, mga igsoon, gisaaran sa Adonai dire nga ang yuta nga iyang giadtuan sa Gerara nga mao ang yuta sa mga Pilistihanon, kay si Abimelech, Melech Filistim Gerara, hari sa Pilistihanon sa Gerara, mga igsoon, yuta sa Pilistihanon, giingna na si Isaac nga kining yuta ihatag ko kanimo. Ihatag ko kining tanang mga yuta. Unsay yuta? Yuta sa mga Pilistihanon. Og tukuron ko ang panumpa nga gipanumpa ko li Abraham abika. Kang Abraham nga imong amahan. Mga Muslim, paminawag yun ninyog maayo ang gisulti sa Biblia. Ang Elohim mismo mao'y nag-ingon kang Yitzhak or Isaac, kining yuta na sa mga Pilistihanon, ihatag niya kang Yitzhak og sa iyang kaliwatan nga mao ang Israel. Muna nga papawaon sa Israel ang mga Pilistihanon karon. Natural lang na kay kanang yuta, kanang Gaza, iya na sa Israel, dili na sa Pilistihanon. Kay gihatag na sa Adonai kang Yitzhak og siyang kaliwat nga mga Israel ang yuta sa mga Pilistihanon. Mula ang Pilistihanon, wala na mo yuta diya sa Middle East. Pahawa na lang mo diya nga malinaon. Biya na lang mo diya ay namugsamok-samok sa Israel. Hawa na lang mo diya nga malinaon, kay ang Elohim mismo mo'y naghatag ni ana ngadto kang Israel, ngadto kang Yitzhak. Mauna nga walay sala ang Israel nga ilag yung kuhaon ang yuta diha sa mga Pilistihanon. Walay sala ang Israel kung ilang abugon ang mga Pilistihanon. Ngano magpuyo pa man mo diya kamong mga Pilistihanon nga ang gisulti sa Biblia gihatag naman na kang Isaac. Kinsa may tag-iyas yuta ang Elohim. Siya magbuot kung kinsa iyang hatagan. Di ba? Bersikulo 4. Og padaghanon ko ang imong kaliwat ingon sa mga bituon sa langit. Kana nagrefer sa mga matarong nga mga Hudyo ug mga Israelita. Og ihatag ko sa imong kaliwatan kining tanang mga yuta. Ihatag ko sa imong kaliwatan kining tanang mga yuta, Israel na mga igsoon. Og ang tanang mga nasod sa yuta panlanginan diha sa imong kaliwat. Diha sa imong kaliwat, singular na siya. Pag-ingon nga ang tanang mga nasod sa yuta panlanginan diha sa imong kaliwat. Imong kaliwat, singular. O sara, sa ato pa kana nagtumong sa Misaya
kang adunay Yeshua Misaya. Pinaagi kang adunay Yeshua Hamasyak, panalanginan ang tanang kanasuran. Ang tanang kanasuran nga mutuo kaniya. Sumala sa Juan 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Unsa to sa Hebreo na? Ki koahab. Unsa to? Ki koahab Elohim et haolam. Kay gihigugma sa Elohim ang tibuok nga kalibutan, nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya may kinabuhing dayon. So pinaagi kang adunay Yeshua ang tanang tao nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Muna giingon, pinaagi sa imong kaliwat, singular, usara, nga mao si adunay Yeshua Hamasyak, panalanginan diha kaniya ang tanang mga nasod. Ang tanang mga nasod sa yuta panalanginan. Nga naman, kadtong mutuo kaniya. Kadtong mutuo kang adunay Yeshua. Bisag unsay lahi nimo. Samas kang Lot, usa ka Moabite. Samas kang Rahab, nga usa ka taga Jericho. Mga igsoon. So mausab kamong mga hintil, kining mga hintil, basta mutuo mo kang adunay Yeshua Hamasyak. Bisag dili pa mo lahi ni Abraham, bisag dili pa mo kadugo ni Abraham, mapanlanginan mo, pinaagis iyong pagtuo kang adunay Yeshua Hamasyak. Munang pinaagis imong kaliwat, panlanginan ang mga nasod sa yuta. Kadto laging mutuo kang adunay Yeshua. Makabaton sa kinabuhing dayon. Mauna nga pinaagi sa imong kaliwat, nga mao si adunay Yeshua, mga igsuon, mapanlanginan ang tanang mga tao. Basta mutuo. Pero di ka mutuo, awa kay labot. Di ka makaambit sa saad, sa kaluwasan. Kay gahi magkagulo. Pero mutuo ka kang adunay Yeshua, makaambit ka sa panalangin diha sa Israel. Versikulo 5. Kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog, o gibantayan niya nga akong tulumanon, mits wotay, mga sugo, kokotay, mga lagda, witurotay, mga balaod. So gibantayan ni Abraham ang mga sugo, mga lagda, o mga balaod. Yan si Abraham, mga kaigsunan. Nagtuman di ay sa mga sugo o balaod sa Adonai. Dili di ay kay taman ra sa pagtuo o dili mutuman sa sugo, samas pagtuo sa mga Kristiyanos, samas pagtuo sa mga Baptist, Methodist, Pentecostal o uban pa, born again. Ang ilang pagtuo dili samas pagtuo ni Abraham. Kaya ang pagtuo ni Abraham nagtuman sa sugo, samtang pagtuo sa mga Kristiyanos nagsupak sa sugo. Ang pagtuo sa mga Kristiyanos wala pud matukma sa pagtuo ni Apostol Pablo. Kaya ang pagtuo ni Apostol Pablo nagtuman sa sugo. Matud pa sa Roma 3:21. Samtang 3:31, samtang ang pagtuo sa mga Kristiyanos nagwagtang sa sugo. So dili mo parehag pagtuo sa mga apostoles, kamong mga Kristiyanos. Munang unsao man niyo pagpakaambit sa panalangin sa Israel, unsao niyo pagpakaambit sa panalangin sa Israel, kung ang inyong pagtuo sukwahi sa pagtuo sa Israel. Kung ang inyong pagtuo dili mao si Adonai Yeshua ang inyong gituhan, di gid mo makaambit. Sumala sa atong gibasa nga ang tanang mga nasod panlanginan diha sa imong kaliwat. Kung mutuo mo kang Adonai Yeshua Hamasyak, mudawat ka nga imong manluluwas, dawaton mo siya isip imong manluluwas, o ipahari mo siya sa imong kinabuhi, si Adonai Yeshua Hamasyak, makaambit ka sa kaluwasan, makaambit ka sa pagtuo, makaambit ka sa panalangin nga gisaad sa Adonai ngadto sa Israel. Versikulo 12. Laktod ta sa 12. Og nagpuga si Yitzchak ni adtong yutaa, og nakapanuig ni adtong tuiga. Og usa ka gatos kapilo kay siya gipanlanginan ni Adonai. Og ang tawo nahimong dato og misamot sa pagkadato, hangtod nga siya nahimong labing dato gayod. Matod pa sa versikulo 13. Og nakapanag-iya siya sa mga panon sa mga karnero og sa mga panon sa mga baka, og daghang mga ulipon. Unsay sunod niya gisulti? Og nangasina kaniya ang mga Pilistihanon. Kay ang tanang mga tabay nga gipangalot sa mga ulipon ni Abraham, sa iyang amahan nga si Abraham, gitabunan sa mga Pilistihanon
og kini gipuno nila sa yuta. Wayomer Abimelech el Yitzchak lek mi imano. Kay ikaw labi pa gayod nga gamhanan kay kanamo. Timo na. Nasina ang mga Pilistihanon. Kay si Isaac na dato. Labing dato. Nahimong labing dato si Isaac mutong nasina ang mga Pilistihanon. Mutong niingon si Abimelech nga hari dito sa Gerara, matud pa lek mi imano. Bumiya ka kanamo, lakaw biya namo. Kay ikaw labi pa gayod nga gamhanan kay kanamo. Na dato si Isaac sa labihan gayod mga igsoon og nasina kaniya ang mga Pilistihanon. Sama sa nahitabo karon kanang gubat-gubat sa Israel, Pilistihanon ilang kontra kasi naman na nila sa Israel God. Nasina sila sa Israel. Munang ilang gubaton ang Israel. Sama bas panahon sa Holocaust, panahon ni Hitler, unsa ang hinungdan nga nasuko si Hitler sa mga Hudyo, gumikan sa kasina. Gumikan sa kasina. Ang mga German nasina sa mga Hudyo, mga igsoon. Gumikan kay ang mga Hudyo na ngahimong dato dito sa nasod sa Germany. Niadtong panahon na, ang mga Hudyo mo'y mga dato dito sa Germany. Manang nasina ang mga Aliman. Gumikan kay mga Hudyo na ngahimong dato, mga igsoon. Samtang ang mga Aliman, mga Germany nga mga tao, mga empleyado ra sila sa mga Hudyo. Ulipon, sulugoon sila sa mga Hudyo. Mausab ang gisulti dire sa Biblia, mga igsoon, nga sukad padiay sa panahon ni Yitzchak ang mga Palestinian na sina na kang Isaac, na sina na kang Yitzchak. Og tungod sa ilang kasina, ilang pangtabunan ang mga tabay nga gikalot nilang Abraham og hangtod karon ang mga Palestihanon aduna gayoy kasina sa Israel. Muna nga sige sila makigubat sa Israel. Masuko sila kabugon sa Israel. Israel mo tagiyan ng yuta diya sa Israel. 17 versikulo 17. Og si Yitzchak mipahawa didto og ipatindog niya ang iyang mga tolda sa walog sa Gerar og mipuyo didto. Og gikalot pag-usab ni Yitzchak ang mga tabay sa tubig nga ilang gikalot sa mga adlaw ni Abraham nga iyang amahan kay gitabunan sa mga Filistim sa tapos mamatay si Abraham. Og kini ginganlan niya ingon sa mga ngalan nga gihatag kanila sa iyang amahan. Og ang mga ulipon ni Yitzchak nagkalot didto sa walog og gikaplagan didto ang usa ka tabay sa mga tubig nga nagtubod. 20. Og ang mga magbalantay sa kahiyupan sa Gerar nakig-away sa mga magbalantay sa kahiyupan ni Yitzchak, Limor, Lano, Hamayim, amo kining tubig. Og ginganlan ang atabay Isik kay sila nakig-away kaniya. Ang unang atabay nga gitawag og Isik nag-anino sa first temple nga gilumpag sa taga Babylonia. Versikulo 2. Og nagkalot na usab sila og laing atabay og nakig-away na usab sila tungod niini og kini ginganlan niyag Sitna. Ang ikaduhang atabay nga ginganlag Sitna nag-anino sa second temple nga gilumpag sa Roman Empire ni adtong tuig 70 AD. 22. Og mipahawa siya didto og mikalot og laing atabay. Og alang ni ana wala na sila makig-away og kini ginganlan niyag Rekobot. Wayomer, sanglit karon si Adonai naghimo og dapit alang kanato og magmabungahon kita sa yuta. Kining ikatulong atabay nga ginganlag niyag Rekobot nag-anino sa third temple nga tukoron pag-usab dito sa Jerusalem nga mao karon ang gipaabot sa tanang mga Hudyo, mga kaigsunan. Og siya mitungas gikan dito padulong sa Beersheba. Wayera ilaw Adonai balayla haho. Wayomer anoke Elohe Abraham abeka. Matod pa sa Adonai sa versikulo 24. Dili ka mahadlok kay ako magauban kanimo og ikaw panalanginan ko. Og padaghanon ko ang imong kaliwat tungod kang Abraham nga akong ulipon. Karon, mangutana ko ninyo mga igsoon, mabasol ba ninyo ang Israel? Tungod siyang pag-angkon sa yuta, kamong mga Muslim. Ang Elohim mao'y nagsaad ni ana kanila.
kay para kana kanila. Busa wala kamoy mahimo mga Palestinian batok sa Israel. Ang Elohim sa langit ug sa yuta maoy naghatag ni ana kanila. Sumala sa mga bersikulo nga atong gibasa. Sa Genesis 13:14 nag-ingon, "Wa dunay Omar el Abram sa human na silot mibulag kaniya. Iyahat karon ang imong mga mata og tuman-aw ka sukad sa dapit nga imong nahimutangan ngadto sa amihanan og ngadto sa bagatan og ngadto sa silangan og ngadto sa kasadpan. Kay ang tanang yuta nga imong nakita ihatag ko kanimo og sa imong kaliwatan ngadto sa walay katapusan. Ang saad sa adunay kang Abraham nga ihatag ang yuta sa iyang mga kaliwatan nga mao ang Israel hangtod diay sa walay katapusan. Og kanang kaliwatan Israel lamang, walay labot si Ismael, walay labot ang 7 o 9 ka mga anak ni Keturah mga igsoon. Ang gisaaran nga hatagan sa yuta ang kaliwatan lamang nga nagagikan kang Yitzchak. Og walay labot gani si Esau ni anang yuta kundili ngadto lang nagtumong kang Israel mga igsoon. Og buhaton ko ang imong kaliwatan nga ingon sa abog sa yuta. Kay kung adunay tawo nga arang makaihap sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan usab arang maihap. So asa maning gidaghanuna karon mga igsoon, ni kini karon sa diaspora nagkatibulaag. Pag moabot ang panahon nga magkaipon o mamauli na nigbalik sa nasod sa Israel, mo nang ingkog samas balas baybayon ang gidaghanon sa mga anak sa Israel. 17 tumindog ka, baktasa ang yuta sa iyang gitason o sa iyang kalapdon, kay ihatag ko kini kanimo. O gibalhin ni Abram ang iyang tolda o gipahimutan kinis kapatagan sa Mamre nga atoa sa Hebron, og nagtukod siya didto og halaran la Adonai. Ang saad sa Adonai dinhi mga igsoon nga ang tibuok na yuta ihatag sa mga kaliwatan ni Abraham. Sa ato pa, layas gyud mong mga Palestinian kay dili man mo kaliwatan ni Abraham. Dili anak ni Abraham ang mga Palestinian, hinumdumi mga igsoon nga sa panahon ni Abraham diha na ang mga Pilistihanon. Sa panahon ni Isaac diha na ang mga Pilistihanon. Si Abimelech ang ilang hari. Sa ato pa dili gikan kang Abraham ang mga Pilistihanon. Mauna nga layas gyud mo diha mga Pilistihanon sa yuta sa Israel kay dili na inyo. Maayo pa ang Midian kay anak ni Keturah na nga anak ni Abraham. Anak ni Keturah kang Abraham ang Midian, bintaha pa ang Midian. Pero ang Pilistihanon dili sila anak. Dili sila kaliwat ni Abraham. Munang hawa mo diya. Alang lang na sa mga kaliwatan ni Abraham nga mao ang Israel kanang yuta diha sa Israel mga igsoon sa nasod sa Israel. Bisan tuod nga ang mga Muslim diha sa Middle East mga kaliwat sila ni Abraham sa physical samang Ismael sama sa mga anak ni Keturah, mga kaliwat sila ni Abraham sa physical og sa dugo, pero wala gihapon sila labot ni anang yutaa. Nganuman kay ang saad nagpadayon ngadto raman sa kaliwat ni Isaac o dili sa kang Ismael. Mao na diya ang kamaturan. Sa Deuteronomio 11:24, unsay gisulti sa Adonai ngadto sa Israel. Israel, mga Israelita na gisultihan ani. Ang tanang dapit nga gitumban sa lapalapas sa inyo mga tiil, mamainyo. Kita nimo na. Mga Israelita na, ang mga kaanak-anak ka na. Sa Deuteronomio 11:24, ang gisultihan sa Adonai, ang tanang dapit nga gitumban sa lapalapas sa inyong mga tiil, mamainyo. Gikan sa kamingawan og sa Libanon, gikan sa suba, ang suba sa Euphrates, hangtod sa dagat sa kasadpan, mao ang inyong utlanan. Perting dakuan yan, gikan sa ilang gitumban from Goshen, mao na gidakon sa yuta sa Israel, mga igsoon nga gihatag sa Elohim kanila. Ang tanan nga natumban sa ilang mga tiil, sa ato pa, gikan sa Goshen, sa Egypt, tuyok-tuyok sila sa kamingawan, hangtod sa Kanaan. Tanan nga natumban sa ilang tiil,
40 ka tuig sila naglatagaw sa kamingawan, tanan natumbad silang tiil, ilaha, matud pas Elohim. Ang Elohim mo'y nagsulti ni ana. Wala mangangkon ang Israel sa ilang kaugalingon. Dili ang Israel mo'y nag-angkon-angkon. Ang Elohim mo'y nagsaad. Mo'y nagsulti ni ana. Ang Israel, mga igsoon, wala sad mangangkon sa ilang kaugalingon nga sila ang mga anak sa Elohim. Matud pa sa akusasyon sa usa ka Islam, akusasyon sa usa ka Muslim, nga ang Israel kuno nangangkon nga sila anak sa Elohim. No, wala mangangkon ang Israel nga sila anak sa Elohim. Kundili ang Elohim maoy miangkon nga ang Israel iyang anak. Mao nay kamaturan. Ang Elohim maoy miangkon nga ang Israel mao ang iyang panganayng anak. Matud pas Exodus 4:22. Kamoy basa. Exodus 4:22. We amarta el paro ko amar Adonai binibikore Yisrael. Sultihe si Paraon. Kini ang gisulti sa Adonai. Ha? Ang Israel mao ang akong panganayng anak. Mauna nga bisan kon ang Israel maldito sa inyong pananaw, matud pas Muslim, maldito kunong Israel, bisan pa kung ang Israel maldito sa inyong pananaw, sila gihapon ang panganay nga anak sa Elohim. Sama sa karnero ba, nga bisan og magminaldito ang karnero, karnero gihapon na siya. Sama sa kanding, nga bisan kon magbinuotan ang kanding, kanding gihapon na siya. Sama kaninyong mga Muslim, bisan kon magbinuotan mo o og maghapa-hapa mo sa pagsimba, kanding gihapon mo. Sama sa mga Kristiyanos, mga Christians, ha? Sama niyo mga Christians, nga bisan kon magbinuotan mo sa inyong pagsimba-simba, maghilak-hilak mo sa inyong pagsimba, lohod-lohod mo sa inyong pagsimba, baboy gihapon mo, di mo karnero. Ha? Muna na, bisan pag magbinuotan mo, kamong mga Kristiyanos, bisan pag magbinuotan mo, bisan pag maghilak-hilak mo sa inyong pagsimba, lohod-lohod sa inyong pagsimba, bisan pag mamuasa pa mo, tag 40 kadlaw, baboy gihapon mo, di mo karnero. Pero ang karnero nga maong Israel, bisan pag magminal dito sa inyong pananaw, karnero gyud na sila. Panganay nga anak gyud na sila sa Elohim. Dili matuis ang Biblia. Ha? Genesis 28:10. Wayetse Yaakov mi Beersheba og miadto padulong sa Karana og mipahulay siya sa usa ka dapit og mipabilin didto sa tibuok nga gabii kay misalop na ang adlaw. Og mikuha siya og usa sa mga bato ni adtong dapita nga iyang giunlan og mihigda siya sa pagkatulog ni adtong dapita. Wayah kalom, nagdamgo siya. Wihini, may usa kahagdan nga nagtindog sa yuta. Og ang iyang tumoy miabot sa langit, wihini, malaki Elohim, nagsaka kanaog niini. Kita niya, ang mga anghel sa langit, ang mga anghel sa Elohim nagsaka kanaog sa hagdanan nga iyang nakita. Wihini, si Adonai nagatindog sa ibabaw niini. Wayumar ani Adonai Elohi Abraham Abeka we Elohe Yitzchak. Ang yuta nga imong gihigdaan ihatag ko kanimo og sa imong kaliwatan. Mauna ang yuta karon sa Israel, mga kaigsunan. Katong gihigdaan ni Jacob, mo to'y gitukuran sa templo. Ha? Munang ila na kay ang Adonai naghatag, yuta gyapon as Pilistihanon sa unang panahon. Gihatag sa Adonai sa Israel. Og ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta. Og mukaylap ka sa kasadpan og sa silangan, og sa amihanan og sa habagatan. Og diha kanimo og sa imong kaliwat panalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. Wihini, anoki imak, og ikaw bantayan ko sa bisan asa nga imong adtuan. Og ikaw pabalikon ko nining yutaa, kay ako dili mo biya kanimo, matud pa sa Elohim. Ako dili mo biya kanimo, si Israel yang giingnan, hangtod nga matuman ko ang akong gisulti kanimo.
ang Adonai dili mo biya sa Israel hangtod nga matuman ang yang saad sa Israel. Munay timan-in ninyo ang Adonai dapig kanunay sa Israel. Katawhan niya ang Israel. Og nahigmata si Jacob gikan sa iyang pagkatulog, wayomer, akin yes, Adonai hamakom hazi, wi anoki lo yadati. Ha? Manay giingon ni Jacob, ang Elohim sa pagkatinood, aning dapita, o ako wala mahibalo niya na. Wayera wayomar, ma nura hamakom hazi, inzi ki imbit Elohim, wisi siya mayim. Matod pa niya, kini mao ang balay sa Elohim, kini mao ang ganghaan sa langit. To ang ganghaan sa langit, to ang hagdanan sa langit. Nakita niya sa iyang damgo, wala sa Dabaw, mga pulpol ng mga membrong kibuloy o kibuloy mismo, pulpol gatudlo nga hagdanan sa langit nas Dabaw. Mabasa sa Biblia, si Jacob nagdamgo sa hagdanan sa langit, toa sa Israel, toa sa Jerusalem, katong gitukuran sa templo. Mao na niya ang Elohim aning dapita, matod pa ni Jacob, kini mao ang balay sa Elohim, kini mao ang ganghaan sa langit, wizi sya'ar hasyamayim. Karon unsa ang pasidaan sa Elohim kang laban nga arami pinaagi sa damgo? Sa 31:24 sa Genesis 31:24, pagmatngon nga dili ka magsultig bisan unsa kang Jacob. Ha? Munay sulti sa Adonai, ha, pahimatngon niya kang laban katong gigukod ni Laban si Israel. Ni sibat na mas Israel magigsoon dala iyang pamilya. Sa diyang iyan na nasakpan si Jacob magigsoon. Ingon ang Adonai kaniya, pagmatngon giinan siya sa damgo si Laban nga usa ka arami. Pagmatngon nga dili ka magsultig bisan unsa kang Jacob, bisan maayo o daotan. Busa kamong mga Muslim nga mga kaliwat ni Laban nga Assyrianhon, na pagmatngon usab kamo nga dili usab kamo magsultig daotan batok sa Israel. Mga kahigalaan kong mga Muslim, ayaw mo pagsultig daotan batok sa Israel. Kay maunay pasidaan sa Adonai kang Laban nga usa ka Muslim, usa ka aramihanon. Giinan siya pagmatngon nga dili ka magsultig daotan o maayo batok sa Israel. Kanuman kay ang magatunglo sa Israel matinunglo usab. Apan ang magapanalangin sa Israel panalanginan usab. Busa kamong mga Muslim, kung gusto mong panalanginan sa Elohim ni Abraham, Isaac og ni Israel, kung gusto mo makadawat og panalangin, panalanginin ninyo ang Israel. Ayaw ninyo kontraha ang Israel. Ayaw ninyo gubata ang Israel. Ayaw ninyo domte ang mga Hudyo. Hinunua, higugmaa ang mga Hudyo. Panalangini ang mga Hudyo. Makigdait ka sa mga Hudyo. Aron ka panalanginan sa Elohim. Kay mo nay saad sa Elohim diha sa balaang kasulatan. Mo nay saad sa Elohim. Dili bakakon ang Elohim. Tinuod ang isulti sa Elohim. Way makausab sa pulong sa Elohim. Mahanaw pa ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Elohim dili gayod mahanaw. Mo nay timan-in ninyo among mga kaigsuonang mga Islam, mga Muslim, o among mga kaigsuonan nga mga Kristiyanos. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matip Gideon Silva. Mag-ingon kanyong tanan nga bula ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuma nini hangtod sa sunod nga higayon. Shabbat Shalom kanatong tanan og mayong gabi kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.
Maayong gabi nimo, Brother Sunny Boy Laskay. Shabbat Shalom kanimo.